As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maala usab kanimo. Huwebes human sa Miyerkules sa Badlis, atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Labi na gyud nga kitang mga makasasala maghinulsol og mobiya na sa atong mga sala nga mao'y hinungdan sa kagubot ug sa mga problema ug mga katalagman nga nahiaguman nato karon sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, labi nang sigig palit sa atong mga slots dinhi alang sa atong mga proyekto nga unta lig-unon sila sa Ginoo batok sa mga tentasyon ug madawat unta nila ang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, paunhi sa imong lamdag ug paubani sa imong panabang hangtod sa katapusan ang among mga buhat aron ang tanan namong mga kalihukan magsugod kanunay gikan kanimo ug matapos pinaagi usab kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Mingon si Moises ngadto sa mga Israelita, karong adlawa pagpili kamo niini. Kinabuhi ba og kauswagan o kamatayon ba og katalagman? Kung tumanon ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios, nga gihatag ko kaninyo karong adlawa, nga mao ang paghigugma sa Ginoo nga inyong Dios, sa pagsunod sa iyang kabubuton ug pagbantay sa tanan niyang mga sugo, mahimo kamong lig-on ug mudaghan pag-ayo, ug panalanginan kamo niya sa yuta nga inyong hidulngan, aron mainyo kini. Apan kung inyong isalikway ang akong mga sugo, ug madani kamo sa pagsimba sa laing mga Dios, sultihan ko kamo karon nga mga matay gayud kamo. Mubo lamang ang inyong kinabuhi sa yuta nga inyong panag-iyahon, iniglabang ninyo sa Hordan. Gihimo kung saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi
aron kamo og ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya ug ayaw kamo pagbulag kaniya. Kini makahatag unya kaninyo og kusog ug taas nga kinabuhi inigpuyo unya ninyo sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ng tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makikuban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw ug gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon unta sa among pagtuon, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an,
Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo og isalikway sa mga punuan, sa mga Hudeo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ug miingon siya sa tanan, kung may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang cross sa tanang adlaw, ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Aduna ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining panahon sa Kwaresma, mauni ang panahon sa atong pagbag-o sa atong kinabuhi. Nya unsaon man pagbag-o ang atong kinabuhi, matod pa sa atong unang pagbasa, matod pa ni Moises, papilion tamo unsa may inyo, kinabuhi o kamatayon. Kung kamoy papilion, unsa may inyo? Ana raman mo. Lito ka ba, unsa may inyo, kamatayon o kinabuhi? Kana. Kinabuhi gyud, pasabot atong balikon pagpamalandong, unsa kay atong gipili matag adlaw? Kinabuhi ba o kamatayon? Nya ang tubag di as Ebanghelyo, ingon si Kristo, kung gusto mo nga mabuhi, pagpakamatay mo para nako. Ano na siyang ingon? Deny yourself. Kalimti ang imong kaugalingon. Ayaw gyud paningkamot nga mabuhi ka. Kay matod pa niya diri sa Ebanghelyo, maningkamot gani mo nga mabuhi mo, mawad-an na noon mos kinabuhi. Apan kung magpakamatay mo para nako, naamoy kinabuhi nga way katapusan. Yan apagid say gisumpay, unsa may mabuhat sa usa ka tawo, unsa to? Aduna bay makuha ang tawo kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayod. Kay kita manggod kaning atong kaugalingon, kung mopili tag kinabuhi, bugo kay ning atong kaugalingon. Sa ako nang gikaingon sa una ba, bisan si Kristo niingon man, mga bugo ba mo kayo? Di ba mo kasabot? Unsa may sagad yun nga mahuna-huna dayon sa atong kaugalingon kung siya'y atong sundon. Moingon gid na siya, salig yun sa mga butang sa kalibutan, sama ng yuta, tubig, sa payunan, hangin, balay, kwarta, imong abilidad, imong gahom. Mo gini ang itudlo sa atong kaugalingon, ang imong maayong panglawas, ang imong kagwapo, ang imong kagwapa, ang imong kabright. Ana, moni ang atong gamiton para kunuhay ta mabuhi. Anhi ta mosalig ani. Saman, sakto ko o dili? Ingon ko, salig anang imong pamaligyag slat. Kay mahuman ginang kumbinto. Ana, salig anang imong winalihan na daghan kayong ganahan kuno. Ana, diha, salig ka na. Human ginang kumbinto, tuman gina imong gusto. Maunay sagad isulti sa atong kaugalingon. Pero kung atong palagman,
pagpamalandong, kinsa may naghatag sa yuta, sa tubig, sa hangin. Kinsa may gahatag na? Ang Ginoo dili ang atong kaugalingon. Kinsa may naghatag nimo og ginhawa, gahimo anang imong naong, naghatag nimo og abilidad kanang imong kamaayo kunuhay, ka-bright nimo, kamay nimong modiskartes kinabuhi. Kinsa may gahatag na? Ang Ginoo. Ang gusto day ni Kristo, ingon siya, ayaw mo pagsigi og higugma anang akong hinatag. Ang higugmaa ako, kay ako maoy naghatag ana. So ang inyo ragyong buhaton ana akong hinatag, kung nadawat na ninyo, ipaambit ngadto sa tanan. Tanawa ng atong reminder sa Lenten season. Kana bang gipangbitay? Wa man sa mo basa-basa na tingalin. Unsa may gibutang diha? Pray, fast, give. Ampo, pasabot, isurrender sa Ginoo ang tanan, ilha nga siya maoy hari, ilha nga siya maoy atong Ginoo, maoy atong master. Nga ikaduha, fast. Usab nang fast, deny yourself. Gahapon, day of fasting man to. Kinsay naka-fasting gahapon og abstinence, taas ang kamot. Pwede na mo mga matay. Pero dili pahunong sa fast, give. Magunsa man og sige kag fasting, di wa sa to pa, wa kay gasto. Nya katong wa nimo gigasto nga naa nimo, unsaon man to nimo? Ipanghatag, dili kay ipundo. Harod gastuon na sa sunod adlaw. Dili, mag-fasting ka kay imong ipanghatag. Mo bitaw na dinhi sa atong pagpamalit og slots, ang sagad gid nako itudlo, moingon yug ko sacrificial tithing. Ang ato bang pagpalit og slot, tag 500 raman ning atong slot nga sa tuingan sa atong slot is BF DAG, San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces. Unsaon man pagpalit og slot, gamitan ng fasting and abstinence. Kana bang i-deny ang tanan nga mga kana bitang imong gusto nya dunay equivalent nga kwarta, i-deny ra gud na siya, kapalit dayon kag slot, di na ka kinahanglan mo gasto pa. Sama anang ganahan kay kag snacks. Sige, mga usa lang ka semana dili ka mag-snacks. Nya kadtong budget nimo sa imong snacks, tiguma to usak semana, nya ipalit og slot. Tanawa di ba, kada semana makapalit yung kag labing minus usak ka slot. Saban, sakto dili. Ano magtutok raman mo sa ilong. Sa waman sad may snacks pa der. Sige, makarason man mo ana, wa mo snacks para lang na sa katong hilig mo snacks. Sige, kanang hilig mo sakay motor. Nang sakay motor ba? Ana bang mo adto ka to iskina nya, balik ka din ni sulod. Kanas brad diha, kasi nga nang brad ka nang sugay mo lakaw sige na. Brad ba kanang gamay og akong aga og brad o. Si Dini ba, siglakaw, ari-ari niya, balik nga to. Paminaw ko, mga kanapo, siguro na siya karahon diha kada adlaw. Ngadto naman niya, U-turn, balik naman din, U-turn, balik naman dito, kada ginaadlaw. Mina ko, wag ginay sugar, wag ginay kolesterol. Awa mo kakitaan ng brady, ha? Siglakaw lakos, tinganan na. Okay lang. Magingan lang man to nila sa tinganan na. Ila-ilahon niya na nato. Sundak ko na, bisag usa lang ka-round. Kada adlaw, usa lang ka-round. Bisag usa lang kawi, pananglitan, sakay kag motor padong dito. Niya, maglakaw ka padong din or imong balihon. Lakaw ka padong dito, kay mangumpra, niya, sakay ka padong din kay nana kay mga kinumpra. Sige, pila man ang motor padong dito. Pila? 15 or 20? 15? Sige.
butang talag 15 analantas gamay. Unya kada adlaw sakay jud kag kaduha ngadto balik nga re. Sunod sang adlaw ngadto balik nga re. Sige. Sa usa ka semana ang usa ka way imong lakawon. Di ba jud ka mamatay ana ba kutob dinhi? Oh, kutob dinhi gikan dito iskina yate. Di ka matay oy. Nya lakaw ka ngani. Di man idangatag 15 minutos lakawon. Mga 10 minutos ra man ni. Gikan dito yate padong dinhi labi nagpaspasan nimog lakaw. Prosesyon ganita. Abot mo gani tuyo. Pila man na? 15. Nya times 7. Pila? Oh, wa na. Duha na ka slots imong mapalit. 105 bang ka? O di. So nang ka tag 500 atong slot nya nawagtang pang imong sugar na minusan, imong kolesterol na minusan, nakahimamat pa kas mga tao diha nga suod nimo nga dugay na ti kang agi-agi wa jud ka kapangutanag kinsay iyangan na dugay nimong agi o parenti man dayta siya bitaw parenti ta sa mo imong negosyo siya kani gud amo man ni diding kuan tindahan amo maning hardware siya mao ba ba ko ilisanang atop da tagpila man inyong sin ay sa ihatag ko lang na nimo o sige galakaw kan hatagan na nung kag sin kapalit pa kag slot kadaghas mga benepisyo sigig sakay balik diri gasto siging gasto kana ba mo na akong giingon nga mo na ang fasting and you can give unsa may atong tumong did anako ang akong kaugalingon nga magpahayahay did anako ang akong kaugalingon nga kanirag yung tagbawon aning kalami napaydaghan nga angay natong himuon aron ta makapanghatag dili lang sa slot kung dili ngadtos imong mga silingan kadaghan dihang wa gid intaw bugas anhi dinhi magyango balik-balik dinhi tagai ragon anyog bugas bisag usa ka semana kapalit lang ka ng 5 kilo packed rice or ilan ng pack kay mahal man na siya ana lang yung tag 5 kilos usara na nimo ka simanang lakaw-lakaw usara ka simana nga dili ka mukaog snacks nya sunod simana kaon na sad ka sunod simana din asag ka mukaon daghana nimo matabangan kana labaw na gyud kung ang imong mga ambitions kinabuhi imong isalikway sama pananglit mo ingon ka nga mo travel koron og gawas nasod kay tanaw ko dito sa mga lugar adto ko sa Europe adto ko sa ganing Holy Land adto ko sa Amerika magsuroy-suroy ko dito pila may budget ana so labing minus ana mga 300,000 das imong pocket money nya mo ingon ka ay di na lang di ay oy ako lang nirong ipanghatag usas mga kabos kaning 100,000 ipalit ko nig slot kaning 200,000 ako ni siyang i-budget aning tanan nga mga way balay dinhi nga kuan akong paatupan ilang balay ipalit ko nig atops balay ana tanan so daghanas malipay wala ka kasuroy sa Amerika karong tuiga pero porting daghana imong gibuhat oy pagkaabot og Mayo nabangga mang imong gisakyan namatay man ka unsa may resulta igabot nimo sa langit moingon dayong Ginoo so diri diyan na kay balay daan kay ako na kang giandaman kinabuhing way katapusan di ba ano wa man mo mutuo istorya lang ni pero usay madayon ba yan siguro karon taon-taon mga matay na mo ay kadto lang daig eroplano karong nipilit sa diinto kadtong sa dugay kay na riskyo dito sa Albay itong 4-seater na plane nga wa kadto bang ibalita ba tuaman sa kilid sa bulkan nga sige mag alboroto ang bulkan di way makariskyo dito nakita lang sa drone nga tuwain taon dito ang eroplano niya karon musakay mo truck mabangga na patay mo musakay mo eroplano makrasad na patay ka sakay mo barko malunod bitaw
Nya naay bahandi sa kalibutan nga makapugo nga na. Wow. No na palit na lang mukslaat na halina to ay. As of yesterday nahalina na ta og 4,577 kaslats. Oh, pakpak. Sus. Very good yun kay mo mga children da. Napatay 71,423 kaslats. Kung di lang ta mangaon og usa ka semana sa mga snacks o kana mga soft drinks, nya ipalit nato tanan og slat, kamong tanan nga naminaw ron aning akong wali, nya i-remit ninyo dinhi sunod semana na natay mga 130,000 kaslats nga mahalin. Nya 71,000 ra man ni kaslats. Kaya nga to gong subscriber 137,000 agud sa subscriber lang na nya ang viewer ana. Palit lang mo ay lang lagi mo kaog snacks lagi o sa semana. Muslim pa mo hindi na mo magsigi og antos anang diabetes kanang cholesterol normal pa inyong blood pressure. Nya mo apil dayon mo Via Crucis so niyam tay Via Crucis dinhi kada ugma sugod no kada Biyernes human sa alas 6 nga misa Via Crucis dayon ta asos kahilti sa imong kinabuhi no nakatabang pa ka nakaampo pa ka nya nakahatag pagyud kag nindot kaayong pagtuman sa sugo sa Ginoo mao na ang atong tubag sa salmo nindot yun kaayo bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan gyud ang naglaom sa Ginoo. Ayaw paglaom aning kalibutana, gamitan ning kalibutan diha sa Ginoo, kuyog sa Ginoo. Matod pas atong pasiunang pagampo, nindot kay siya paminawon, paunhi sa imong lamdag ug paubani sa imong panabang hangtod sa katapusan ng among mga buhat aron ang tanan namong mga kalihukan magsugod kanunay gikan kanimo ug matapos pinaagi usab kanimo. Kana bang from the beginning to the end of our lives it is with and through and saman for God. Okay, manindog na tatanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon si Jesus padulong adto sa Jerusalem nanagna sa iyang kamatayon apan malipayon siyang mudawat niini alang sa atong kaluwasan. Busa malaumon kita nga mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Ginoo tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga ang mga pangulo sa simbahan madasigon ug malipayong musangyaw sa makaluwas nga krus bisan diha sa malisod nga mga panghitabo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga ang mga anaa sa pangagamhanan, mupas-an sa ilang krus diha sa ilang pag-antos sa mga kalisdanan, sa ilang buhatan, ug sa mga yangungo sa ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga maglikay kita sa mga butang nga wala gayud nato kinahanglana, sa ingon makatabang kita kanila nga wala gayoy kahimuan sa pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga sila nga nanag-antos sa sakit, sa kalisdanan sa pangwarta, ug sa kakapoy sa pagpuyo, nga ila untang ihiusa ang ilang mga pag-antos ngadto sa krus ni Kristo kay pinaagi niini giliwas sa Dios ang kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. Nga ang krus ni Jesus mamahimong atong sumbanan ug ilhanan sa atong pagkakristohanon, nga miambit diha sa pagpasakit ni Kristo ug sa iyang mahimayaong kabanhawan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa pagpabiling makanunayon. O Diyos, sa kaluoy ang among pagtuman sa disiplina sa Kwaresma, magpugong unta sa among garbo ug sa among mga bisyo. Gawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kaluy pagtan-aw kining mga halad nga among gibutang sa imong altar. Itugot nga sa imong kaluoy kanamo makapasidungog kini kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo anaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa matag tuig, nag-awhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw, aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon, ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakataw kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabadhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong nabiktima karon sa linog, mga kalamidad ug sa gubat. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa iyong tamaygon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug masayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwa sa kami sa damutan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your life. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Oh, come and sing His song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nadawat na namo ang panalangin sa langitnon nga gasa, itugot nga sa kanunay mahimo kini alang kanamo nga tinubdan sa imong pasaylo o sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang
kinabuhing way katapusan. Nya maangkon ra din nato kun dili kita mahinugon sa mga butang nga atong gihuptan aning kinabuhia. Mo practice kita og total self-denial. Nya pasano nato atong mga cross ug mosunod tas Ginoo. So salamat sa mi ambit pagpasan sa atong cross dinhi kaning atong project na malit sa atong slots. Sa ako nang gikaingon aduna natay halin kagan hapon sa atong SBF dag nga slots 4,577 ka slots yan apay 71,423 ka slots nga available. Pakpakan nato pag-usab ang namalit niini. Praise the Lord. Salamat kaayo. Nya naatsad ta dinhi via Cruces para makasaulog ta sa Lenten season matag Biyernes human sa alas 6 sa gabi nga misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.